Ninyo, alam mo ba, wadaw ko na mahaw para lang makani diri ah. Sure oy. Nah, ako magay nga ni kating may ko kayo nagtapok pa diri. Ako, diretso na ko bangon, ligo-ligo. Halata kayo. Kung gani, wala kayo kung namaligyan speaker kay para magtapok lang ninyo. Samot na ko, gibiyaan ako asawa dito. Ako nanangid para sa inyo ha. Bala magdumugan ko ato. Okay ra na kay panagsara ni. Bitaw, panagsara ni. Panagsara ta magtapok. Gani, bitaw, panagsara. Kapito na to si Pare Ulid. Tara. Pare Ulid, miss you. Lagi mo dire. Kakiyot ni mo ay. Inyo lagi to sa imo nga ba. Paano magtambay magkadali nga mag-shot ta? Oh, magsat ka. Sat nga mo tay kwarta gani. So di isa ka. Isa ko eh, mo kwarta lagi. O pra kita na sa. Hindi bala, basta ganda ka na mo. ah. Okay ra. Sige. Tara. Lamiyaw, day kuyog sa ilaha. Uy, dusan mo kwarta ba? Kita ni. Gani, dabi magsugo na sila to ba? Ikaw na may lang yan, son. Ngayon nga ikaw, magani. Tay, lamiyaw kuyog. Kasi mo kaubang Jason. Bitian oy. Pre, oy, kabantay ka lang na mo lang nang abi dire. Napadong dito pre. Dili na rato sila. Ato sa namo ni. Kisa ni pre. Soon papart. Tara na, son lang yan. Tara. To sa namo pre. Ang kaubang Jason. Shot mga kapatid! Kaya ang shot oy. Ako na! Chat na part. Rolling ha, rolling. Yaw ka naman. Kaganak ng animal. Betulo na guys! Sorry. Betulo na guys! Shot para igat! Lima part. Shot para igat! Ay! Ay, gulo! Ah! Para sa nagbiyak asawa, para lang makani! Ay, sa nila. Ay, sa nila. Uy, di ka shot naman ko! Ah! Para sa malaligo! Kaligo ay! Uy! Bulutod! Parang nagbilot! Lingaw na kay turun sila ba? Lamiya pa sa yung kwarta gud ba? Lingaw kay to ba kanapit chika ba? Tuon. Sumula, dito ba? Oy, Jesus! Pare Jesus! Ayan mo labot oy. Hello? Nangyari ko si Pangitas. Kisa man ni! Soon papart ni pre. Ay, mo na, part! Oh, muna part. Likod. Pagkuwi batasan, di naman nakabalo mo, please! Please. Dito. Ako naman, Good girl kayo no. Good girl kayo na part. wala, pwede na! Pwede na siya masuko! Kung sa mga iyo. Uy, shot! Sige, una, mangga! May sulod ni. Paabot! Tuloy po na po. Wala na ka mo, inom mo eh! Lo! Yawag. Oy! Tayo, ana, gina! Bulutan na kayo. Happy ko nga si Pongpong Nanay Love Life! Yay! Woo! Isa ba? Sa uli ko naglabi-agi ko na siyang likod. Pasag gina. Ang ano yung mga dali? Mo gani mo. Chat. Lagi. Ala nga eh. Iyas lagi mo. Ako ba'y lipay ko natapok-tapok ta? Santol rin no? Kanag bunga oy. Mo! Programinan yung gisyata ba? Kami yun. Ate, wala part wala ba yamot? Gani no. Bart mga man nagpulutan. Hindi mo kasi sabihin na siya. Kusog pina mo siya, kagoy amutay ng kagawang. Kasama ng Okay sama ni siya! Pagyon, kayo naman siguro. Ay! Patakag dawat! Ayaw, balami kayo. Lami kayo, oy! Lami ikay magkatapok ta no? Lami igid pre nga magkatapok me, pero napot lagi ka dire. Ito pre, ingon di ka mo sabay. Ingon biya nga wala kay kaamot no. Gani, abot rod kalit. O pulutan sa o. Kasi bita putang. Ay, muha din eh. O papard! Negosyante, speaker nga guba. Speaker ni mo guba yate. Ali natin mga speaker nga kuan Bart. Mike Bagta. Okay, time na. Tingnan si Uli siguro pre.
Kapit na nahurot yung elimino, no? Kapit na gani, prino. Amot sa taro na, amot. Oh, baikin na po ko. Amot. Sa mga sata na mulag. Ay, tingko sa April. Ganihan kasi tinuloy. Ay, salamat, pre. Kung ano gud ni ba? Inom lagi ko. Ops! Last shot na ni! Allah! Last pre. Last pre. Okay na dog! Kisa man. Kang Ako ni! Wala naman tayo shot! Pasi na ta! Pasi na! Hindi wala, ano, oy, tara na. Bulitan na! Uy, asa naman mo? Uy, wala sa ata, boy. Napa maligamay oh.